and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung dawaton ko ang imong gugma, isaad mo ba dako nga dili mo ako pahilakon? Oo. O bayamon kung saksi ang mga dagkong bawd. Nga naglumbas po panagang paingon sa maputing basa baybayon. Ingon niya ang gugma ko kanimo. Magkakon! Oh! Daga mga adlaw nga nawha ka. Gidakas mga taong kriminal nga uhaw sa udod. Unya ingon ko nimo karon na limpyo ka. Palayo sa kong kinabuhi. Kay wa na ko mahigugma nimo. Buta ng imong asawa! Ikaw lang ang bugtong lalaki sa iyang kasing-kasing! Ikaw! Puno! Sa kalipayan ako kasing-kasing sa dihang kami pa ang nagpinahalay! Gimahayan ko ang langit kung anong naabot ka pa sa iyang kinabuhi! Gimahayan ko ang langit. Kaagi sa gugma nga gihulga sa mga kasakit. Maangkon pa ka nila ang kalipay. Writer, J. Badayos. Directress, Cecil de Nueces Cabrera. Musical scoring, Trifon Pai Barilio Morales. Recording technician, Nestor Amicelio. Soundman, Gili Velasquez del Mar. Dalit ka ninyo sa RMN Production Center. Tatak! RMN! Feel mo to! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!